Hoy! Ay! Times na boss. Murag naon na bantayan ba? Murag bago lagi ng motor nimo. Bago akong motor? Bago kurma oh. Siyempre, kay bagong Pilipinas, bagong mukha. O na nga, bagong motor, bagong simula. Gagawin saan nga unit, boss? Kaklaruan na nga Suzuki Avenes. Suzuki Avenes? Usa pa mo na bagong model sa Suzuki. Ano ka naman mong gipili? Una tungod sa iyang fuel efficiency. O ikaduha, ang kakusgon niya mukarga og pila ka babae. Pila ka mga lalaki. Grabe rin no? Nya tara. Tara. Unya kay human naman tag panghatag og mga ayuda unsa naman say sunod sa atong plataporma. Aw, Mr. Lem, tanawa nga to ang schedule. Kumusta ang schedule? Kumusta ang schedule ka? Boss, ang tulay! Junex, kumusta ang tulay? Ay, okay na boss, natukod na. Wala to ko na guba ah. Gubo na? Kubo nga kondisyon pa man kay to, boss. Magilis dagbago para makaingon sila nga natay gibuhat nga maayo. O tama bitaw boss, inanang mga tirada ron. Oy! Ambili ba? Ambili ba? Ambili! Huwag niya ko sa mga kita! Ambili! Ambili! Ambili ba? Putik kamay na, boss. Tingin na! Ang babae gikuan sa lalaki. Ambili ba? Ambili! Ambili ba? Ambili ba? Ambili! Dili pwede ni. Ambili ba? Ambili ba? Sa atong administrasyon, tanang babae respetoon, dili dapat abusuhon. Ibana! Gyusan mo na. Lagi ba na? Buira. Ambili kita tayon! Bus, dagan lang bayo. Gukro na to na. Uy, sus dagan sa man mo. Nakalimot mo nga natay motor. Pike na akong Avenes. Tara. Busmarke para sa mga pobre. Busmarke para sa mga pobre. Busmarke para sa Ready na. andam tanan buhat ton dalirang duulon sa pangitaon. Bitawon ko na kay kailangan dalira ka ayon siya nga maduulan. Ayaw na po gisanig yung tanang kay basin nga dili niya matumban. Dating plans Niguko diya mo no! Pep. Para siya oh. Mr. Lem. Units. Bugha karon. Mura kauban to niya ba? Patay! Didin! May nitawanan eh! Punong na lang. Saman, huwag na kaya tuwan? Dito na mo! Ikaw siguro tong leader na no! Binuang! Animax! Okay ba? Unsa may sila kasi mga tao? Nyawa naman sa'y kadaganan. Wala na siya matuan. Unsa pa man di ay, kuhaon na to ang bag ug iuli na to sa babae nga iyang gikawatan. Come here, baby boy. Oo, ops. Ay, nagdagal kayo. Wala mga Boss, ako na bahala na. Relax. Ipabayas ako. Kalma. Ako na bahala ni, relax lang mo dire. No choice. Busmarke para sa mga pobre. Busmarke para sa mga pobre. Agay! Uy! Hamto! Hoy, aper lang boss, ang pasab na. Ako na boss be. Itong plano sa kinabuhi. Bisag matapilo, kanda mo abanti. Bisag dun sa kalisod ang problema. Kaya nilasan. Walay Tama na kayo! Wait, tama dire. Laguta jud ani uy. Parang babae nga yung gikawatan, no? Ma'am! Bag ni mo! Mauli ni Jun sa imo ha.
Mag-amping ka, permidam ha? Babae ra ba ka? Sunod gali, dili magdinanghag ha? Kabalong, daghan kay snatcher ning lugar ha? God bless sa imo ha. Grabe boss, nanaputay taong natabangan. Himot ang instrumento sa kalibutan. Aron ni palagana pang atong kabuutan. Nya, saan ang episode tirada na to boss? Ayon sa pamandi ay magpatapok na taog tao para ilatag din ako sa ila akong plataporma. Mag-meeting di abansi na ta. Nya tara. Tara. Pasita. Gapuha gini lugar ha diri oy. Preso kay hangin. Tari, Ambining bag! abi bag. Ambini! Busmarke para sa mga pobre, Busmarke para sa mga pobre, Busmarke para sa mga pobre, Busmarke para sa mga pobre.